ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Padayon ta karon sa atong ikaduhang adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Padayon sa tang magampo pinaagi ni Señor Santo Niño sa mga grasyang atong ikinahanglan, labi na gyud ang pagkasulbad niining pandemic nga COVID-19. Ato sang pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya, labi na gyud sa ato mga benefactors and donors nga way hunong sa pagsuporta sa ato mga proyekto dinhi sa atong simbahan. O garon maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug way kinutuban nga Dios, pinaagi sa imong bugtong anak, imo kaming gihimo nga bag-ong binuhat alang kanimo. Itugot na ngamuyo kami nga labi kaming mahiusa kaniya nga nakighiusa sa among kinaiya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Og makasalig kita sa Dios sa bisan unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, patalinghugan gayud kita niya. Og sanglit nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kun may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga makasasala, apan sala nga dili musangput sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili makamatay. Apan adunay sala nga musangput gayud sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili musangput sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug ang yawa dili gayud makahimo kaniyag dautan. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug ang naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang
usa ka bagong awit sa pagdaig. Diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipayang Israel, diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang anak sa Sion, diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangilin. Pawita sila ug pagdaig ngadto kaniya. Dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya, diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay, diha sa ilang mga higdaanan. Ang tagas ng mga pagdaig sa Dios, mana sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon. Dili layo sa Salim kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tao ug sila gipamunyaga niya. Niadtong higayuna si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglantugi sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonyas sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan og miingon, magtutudlo, nahinomdom ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon og nangadto kaniya ang tanan.
Si Juan mitubag, walay tao nga makahupot og bisan unsa gawas kun ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo maoy akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya ug malipay siya inigkabati niya sa tingog sa pamanhunon. Sa ingon niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Ikaw, Kristo. Nining atong pagsaulog sa pista ni Santo Niño, kanunay gidtang mo-highlight og mga virtues, mga hiyas ni Hesus, ilabi na gyud diha sa iyang pagkabata. Niya unsa may kinaiyas bata, ang kanigyong pagkamatinud-anon, honest ba? Di gid na siya mamakak. Kining mga dagko mao ni mga bakakon. Unsa man mo, bata mo o dagko? Oh, bakakon, no? Dagko naman. Giing nanay mong tupad na bakakon ka? Giing na ko, no? Og may yung isa, aka na matinud-anon. May yung isa, di kong makakoy, aka na bakakon gidi ay. Oy, mga bakakon kay ta. Mao na si Juan, gipangutana siya, ang katubang tao ditong imong gibunyagan ba, o katong imong giingon namo, namunyag man dito spikas? Nya tuwa ra ba padong niya mga tao? Wa na kayo ni anhi dinhi? Ingon des Juan tanawa ha, honest kay si San Juan. Di ba giingnan man tamo nga dili ako mao ang Mesiyas? Dili ako. Kinahanglan siya muuswag, ako muus-os. Pagkanindot. Kamo, di mo magpaka-Mesiyas. Kanang Mesiyas mo nang gitawag og manluluwas. Daghan nato magpakaron ingnon nga kita maoy manluluwas. Ang mga ginikanan magpakaron ingnon nga sila'y muluwas sa ilang mga anak. Munang di gyud sila gustong mamatay kay ang ilang anak kuno wa pa kahumag eskwela. Ay kamatay diha oy. Dili man ikay manluluwas anang imong anak. Nganong madegnaa ka? Dili sad na madaot ang imong anak. Madaot gyapon na. Kadaghang ginikanan buhi pa pero abang anak na puro adik. Adik sa drugas, adik sa computer, tuwa sa babae, gipanagtukhang sa uyab, wasad katiwas, kaya nangamabdosad. Niya, adik ra ba sa kaing nakapamabdos? Niya, naaman ang ginikanan, wa man lagi siya kaluwas. Og naa say uban, nagiabandon sa ginikanan, mao palay pag-anak, gibiyaan na, niya nasagop og mga pamilya, karon nahimo pag yung pare, kusog pa kay mangulikta. Para sa katawhan. Kamo sa no, lain sa mo gunahon. Basta kolekta na gano'n niya, pare, tutukan din ko ninyo. Naman di ay, parang sa nas katawhan. Sumaw na siya, dili kita mao'y manluluwas muna, ayaw pagpakaaron ingnon nga ikay muluwas. Nganong imo man ang gikural imong balay? Aron ka maluwas? Kinsay gaingon? May pag-imo ng tantangon ang kural, luwas pa ng imong silingan dito sa unahan. Ay makasuod na ditong sakyanan niya, maluwas pa siya dito. Di pa siya maglisod og agi. Unya, wa na mo parking sa atong main road o wa na say disgrasya kaayo. Kay makasuod naman ngadto, imo mangyalihan. Kay imo jud ng yuta. Nya, makaluwas na nimo. Unya, kinahanglan siya muuswag, ako muus-os. Hala, ius-os ang imong kural padong nga ri atras. Haron ang ilang agianan muuswag sad, muuswag, mulapad-lapad, di ba? Mao na gitawag og humility, pagpaubos. Ang mapaubsanon, matinud-anon. Ang mapahitason, bakakon. Na siya. Kamo,
Mapaubsanon o mapahitason? Kamo baka ko mapahitason. Pero kung mapaubsanon ka, ang kanang mapaubsanon mo angkon maginas tinuod. Kana bitang gahigda sa sidewalk, kanang gapuyo ra sidewalk, ingno lang, hawa mo din amo angkos tinuod gadili na nila. Kuha sa karton, tabok dito spikas. Ana ra. Pero kita, hawa mo din. Ako ning yuta, buang ka diyan. Kihati karon buang ka. Inga pare ko, ako ning gamiton kay akong i-expand ang simba sa bisag pare pa kang buanga ka, di ko kuanim tahon. Ana. Nga naman. Kaya ang kay title ay mo ginang ipaglalaban, pero sakto ba na? Sakto. Pero dili sad sakto. Sakto na, pero dili sakto. Sakto na imo nang giangkon kay naman kay papilis, pero dili sakto tungod kay dili man jud ika mo'y tag-iya ana. Ang Ginoo may tag-iya sa tanan. Siya man ang nagbuhat sa tanan. Igo ra kang gipiyalan og kanang pagpiyal nimo para unta na sa tanan. Dili na para imo. Ikaw lang maoy tig-distribute. Mura kag sulugoon ba nga tighatag og pagkaon ngadto sa katawhan. Unya ang kunon dai na nimo nga igo ra man kang gipamalihog sa imong amo, dai i-distribute ni ngadto. Nya mingon ka, ako ni ha? Oh, wa na masuko tong imong amo. Nya di na nimo i-distribute, di na nimo i-share. Mingon amo, di ba giingnan ti kang i-share? Ngano man ipaambit? So, kuyawan magugug, ano ko ako? Wa di ka mosalig nako. Nga pinangga man ti ka. Ako may mo-supply nimo. Og mauna dinhi sa atong unang pagbasa. Niingon diri, ayaw gid mo kabalaka. Tuohi gid ninyo nga ang Ginoo maminaw gina ninyo. Nya kun maminaw siya ninyo, ang inyong gikinahanglan ihatag gid na niya kay maminaw man siya. Pero dunay gisumpay si San Juan. Dunay sala nga makamatay, dunay sala nga dili ikamatay. Unsa man ang salaa nga makamatay? Nya unsa man sa nang salaa nga dili ikamatay? Kamo, may na mo anak, katikista gud mo. Venial sin sa to paggamay nga sala dili makamatay. Pasabot dili makapaimpierno. Madarag ampo. Madarabag ka ng Ginoo, pasaylo ako ana. Wag tang na. Nya magrosaryo ka, wag tang na. Pero dunay sala nga gitawag og mortal. Kanang makamatay, makaimpierno, di na kuno ta ana kinahanglan magampo. Kay makamatay naman na. Bisag magampo pa ka, patay man gina. Sala nga mortal. Nya unsa man ang sala nga mortal? Kanang magpakaginoo na ka. Unsaon pa man nimo pag-ampos Ginoo nga ikaw naman mismo mo'y nagpakaginoo? Patay gyud ka na. Ang binyal kato mga sipyat-sipyat ba pamakakjutay ana nakainom ka dito bana ka nya nakahapyod kag kadiyot sa GRO nya moingon dayon ang imong asawa diin ka isa ay sos naginom-inom mi da iskina ay dito gud ka kidlap-kidlap pero diha iskina imong gitugan adol-dol ra man sa tinuod kay kidlap-kidlap to mas una hagjutay adol-dol ra iskina ra man sa dimo di kayo to siya kay hapyod ra man hapyod ana awisan ganin pare yung hapyod sa ayan ginagmay ba pero kana binyal tingali na ambot lang anang mamakaka bana ka tagaan kag extra pay mga siguro mga 500 pesos nya human imong sweldo imong gihatag sa imong asawa tanan gyud ang tanan ginidong tanan gina di agong 500 diri lok-lok sa may lang sa di inom-inom ginagmay kana binyal ra man na siya. Pero ika na'y magbuot, ika nagitag-iya, nya moingon na ka, usam ka, wakakailan ako, ana, ako biyay pare din ako'y nagpahimo impierno na ng pariya. Klaro na kayo na, straight ginangat to, ay nila nag-iampo, nya unsa may atong buhaton, di naman ipaampo, di na makapwede mingon, Ginoo lamdagi in house father nga di na niya ang kunon ang parokya. Di na unta niya ang kunon ang tanang kolekta. Mga inana ba, unsa man nimo pag-ampo nga giangko naman na niya. Di na kuno na iampo.
Unsa may buhaton? Mo na ni siya ang battle. Kay matod pa ni San Juan sa unang pagbasa, ang kalibutan giangkon sa yawa, gipanag-iya sa yawa. Nya asa man ta mudangop? Adto kuno ta mudangop sa Ginoo, ang matuod nga Dios nga mao si Hesukristo. Giunsa man ni Hesukristo sa dihang ang tao mga matay na gid ta, maimpierno na gid tang tanan kay nangangko na tas kalibutan. Ang gibuhat ni Kristo, gihigugma niya ang mga patyunon. Ang mga tao mapahitason, ang mga tao nga makasasala, gihigugma niya. Munang nagpakatao siya og mitipon sa mga makasasala. Sa ato pa di ay, ang kanang tao nga grabe nagyugsala, di na pwede nato iampo, ato na ginang higugmaon. Kay kanang usahay magampo tao, man ta mahigugmaan na usahay. Ana day mga adik, maintang mga adik maulian, pero nahigugma ka sa adik. Inikabot sa adik. Tawag pulis. Og nahigugma pa ka, di pasudlo na ni mo nang gakson kay kanang nahigugma mo gakos man na. Ni kakita nimo sa imong gihigugma, mo gakos ka may. Di sad ka manirado sa imong pultahan, mo abli ka. Hala na ako, ablihan din mo kay nahigugma man ka. Pero kana magampo ta, may unta ang mga drug lord maulian, may unta ang mga prostitute maulian ana. Ikakita nimo na buang biyang dako na asa na sa kanay, to na sa nga to. Wa man ka mahigugma, imo ra man ang gilibak. Ano? May unta ang akong bana, muundang na ni siyang kabit. Nya nahigugma ka sa imong bana. Tubag. Nigampo nimo mga Lord, may tag muundang na ni siyang kabit. Nya nahigugma ka sa imong bana. Unya, unsa ang pag-undang anas kabit, nga wa man nimo higugma, iyang kabit labing man kayo. Di siguro ginang moadto dito. Kay mo mo sweet kaayo, understanding, sweet, fresh, ikaw hapit na ka way ligo, way panutbras, porti pagyud kayaw-yawan, ana, nag-imat na karong lang buhok, ana, yaw-yawan pagyud kaayo, madudahon pagyud kaayo, kaya samang banahan na mo standby. Ay, sa man, nga tutok-tutok pa muna ako. Karon higugmaa na, higugmaa. Nya unsa man nimo paghigugma? Ihatag ang iyang gikinahanglan. Unya kayang gikinahanglan sa mga tao sa kalibutan pag-abot ni Hesus nga patyon man siya, nagpakamatay siya. Muna iya sa nang gihimong balaod, walay laing dakong gugma nga ikapakita sa tao gawa sa iyang pagpakamatay para sa iyang higala o sa iyang gihigugma. Ug sa dihang namatay si Hesus, naabli ang salabutan sa tao ug daghan ang nangabag-o nga makasasala. Naabli pagyud ang daan padong sa langit ug maunang duna nay malangit, duna natay mga santos. Sa ato pa di ay ang sugo sa Ginoo, kung grabe kay sala ang imong isig katao, higugmaan na, sikiti na, pagpakamatay para ana. Ma-convert gid na, mausab gid na siya, maluwas gid na. Muna ko nang imong anak adik kaayo, sikiti siya, idigsuyop tambungi siya, kuyugi siya, ug asa siya mo palit didto kuyog, haron ini grade kuyog sad mo sa prisuhan. Nya ina imong anak tungod nis gugba na ko nimo dong, maoning kuyog ta din nis prisuhan. No, ma-convert ginang imong anak, nya makalaya na siya, ika mao'y ma-life sentence. Nya okay na nimo. Okay dili. Di na mausab imong anak. Di mausab. Pero willing ka na, mabag-o gina, siya kay madugta kas prisuhan, siya na noy nilaya. Nya idigkada niya duaw nimo, moingon ra jud kaniya, okay ra gyud dong, okay ra gyud. Makaantos ra jud ko dire. This is my way of loving you. Man mo kauyon, so sige. Manindog na ta para sa atong nobinaryo. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria.
ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala ug mga kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pagampo sa ikaduhang adlaw. O Hesus nga maluluyon o yamot, nga mianhi ka sa pagbantay sa mga mulupyo ni ining nasud, nagasimba ako kanimo uban sa mga kapunungan sa mga arkangheles, nga gitugyan sa imong kamahalan sa pagbantay sa mga kalungsuran, ug nagaampo ako kanimo nga magbantay ka sa akong kalag, ug lig-unon mo siya unta sa mga bertudis nga tanan, aron madaog ko ang mga kaaway niya, ug unya hiaguman ko ang dili matapos nga himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan nga sa kanunay, ang Espiritu Santo maglig-on ug maghatag og kadasig sa pagkamakanunayon ug ablihi sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan nga ang mga namunuan niini mamahimong buhing sulundon sa katarong ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga ang Dios maghatag kanila sa kalinaw ug kalipay diha sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Kitang tanan, O Jesus nga matamis o yamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma. Nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina
pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Batubalani sa gugma, sadang tao pala hanggang. Batubalani sa gugma, sadang tao pala Batubalani sa gugma, sadang tao palangga. Kanamo maluy kaunta, nga kanimo nang ilabang. Kanamo maluy kaunta, nga kanimo nang ilabang. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sunday kung himaya sa iyang ngalan. Alang usab sa among kapasulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon og panagdait. Nangamuyo kami nga imong itugot nga among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon pinaagi niining misteryo og daniha kami sa dugang mga pagpakigiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiig kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, panapamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagapon o karon, sa tanang katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal, kagihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan ta kamigluna, diha sa dugan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. Magampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog. Tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, og tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagdangat sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga may kalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini.
Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Gihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kasantos sa kaugalingon, holiness of life. Mahitabo ra ni kung mapaubsanon ta og magtug-an gyud tinuod dili mamakak. So update sa atong nahalin nga slots sa Faith and Power slots. Ang nahalin as of yesterday, January 8, niabot na og 1,088. Pakpak. Ni sobra nag 88. So ugma, Domingo, mo'y katapusan natong pagdawat og mga mopalit. Inig Kalunes, sirado na ni siya. So, paspasin ninyo palit. Nya, kay sobra man ni siya sa atong target, pasabot, doon na sa ilain nga gastuhanan para ani. Ang Ginoo say nag-design ani. Salamat gyud kaayo kaninyong mga sige pamalit sa ato dinhing gipamaligya nga makalangit. Sige, ang mopalit, malangit. So ugma ang atong nobina mao gihapon no sa para sa atong mga online parishioners. Ang atong nobina buntag gihapon, alas 7 sa buntag nga misa. Anya ang atong main nobina sa hapon alas 5 sa hapon. Nya sa pista pohon sa pizza sa mga adlaw 16 sa ika-16 ang atong pista nga misa himuon aning alas 6 sa buntag aron makaapil ang atong mga online parishioners. So salamat kaninyo mga online parishioners. Atong padayon ang pagdebosyon ni Santo Niño kuyog sad ninyo diring mga territorial parishioners. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what